Ginoong Diyos, kaluyanan ang imong lungsod, tungod sa imong gugmanga, walay sukod. Ang mga utang ug ang among kalapasan, intan papasa ugaya hinumdumi. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Atong padayong iampo ang kalinaw sa tibok kalibutan nga ang katawhan magsunod unta magtamod sa balaod sa Ginoo, dili lang magsigig sunod sa balaod sa tao, labi na gyud ang mga balaod nga tawhanon nga nahasupak sa kabubuton sa Ginoo. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi sa pagpalit aning ato mga slots, hatagan unta sa Ginoo o grasya sa ilang kinabuhi matag adlaw. Ato sang pasalamatan ng Ginoo niining gatherings karon sa mga katikista dinhi sa tong bikaryato nga nautunta mag-anam ni sila kabuutan dili mag-anam og kayawanon. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, natudluan kami sa pagsaulog sa Kwaresma ug naalimahan sa imong pulong. Itugot nga pinaagi niini, mag-alagad kami kanimo sa tibuok kasing-kasing, uban ang pagpugong sa among kaugalingon, ug maghiusa kami kanunay sa pag-ampo kanimo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises mingon sa mga Israelita, pagmatngon kamo sa tanang sugo nga gitudlo ko kaninyo ug tumana kini aron kamo magpabiling buhi ug makasulod ug makapanag-iya sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo ang Dios sa inyong katigulangan. Gitudluan ko kamo sa mga balaod ug mga tulumanon sumala sa gisugo kanako sa Ginoo nga akong Dios aron tumanon ninyo kini didto sa yuta nga inyong adtuan ug panag-iyahon. Tumana kini ninyo kay mao kini ilhanan nga kamo maalamon at tubangan sa katawhan. Inig kadungog nila niining tanang mga balaod, moingon sila, sa walay duha-duha, ang katawhan niining dakong nasud, maalamon, ug masinabuton. Kay unsa mang nasura nga gamhanan, kansang Dios duol kaayo niini,
Ingon kaduol sa Ginoo nga atong Dios nganhi kanato sa dihang musangpit kita kaniya. Ug unsa mang nasura nga gamhanan nga may mga balaod ug mga tulumanon nga matarong, ingon niining tanang balaod nga gihatag ko kaninyo niining adlaw. Busa pagmatngon kamo aron dili kamo mahikalimot sa mga butang nga inyong nakita ug magpabilin kini sa inyong kasing-kasing sa tibuok ninyong kinabuhi, isaysay sa inyong mga anak ug mga apo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Himayaa ang Ginoo, O Jerusalem, daigang imong Dios, O Sion, kay gilig-on niya ang mga trangka sa imong mga ganghaan. Iyang gibindisyonan ang imong mga anak sulod kanimo. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Misugo siya sa kayutaan, makusog nga midagan ang iyang pulong. Gikatag niya ang niebe, ingon og dilana. Ang yelo iyang gisabulag, ingog abo. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Gisangyaw niya ang iyang pulong kang hakog, ang iyang mga lagda ug iyang kasuguan kang Israel. Wala siya maghimog sa maniini alang sa bisan unsang nasud. Ang iyang kasuguan wala niya ipahibalo kanila. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Glory to you, Word of God, Lord Jesus Christ. Your words, O Lord, are spirit and life. You have the words of everlasting life. Glory to you,
Lord Jesus Christ. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, ayaw ninyo huna-hunaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises ug sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako muanhi aron pagsalikway niini, kundili aron paghatag niini sa hustong kahulugan. Timan ikini samtang may langit pa og yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod, dili gayod sa iluan, hangtod matuman ang tanan. Busa ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan, ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing iwit sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Si Moises sa unang pagbasa, siya maoy nanudlo or katikista ngadto sa mga nasod sa Israel. Nya ang iyang gitudlo nga ang balaod sa Ginoo ilag yung sundon kanunay aron dili sila mga matay. So kanidi ang mga katikista dili na ni sila mamatay. Kay nagsunod man sa balaod sa Ginoo niya, nagtudlo pagyod. Din agi na mga matay. Gilingiyay mong tupad. Ing na sugot ka, di na ka mamatay. Di na ka mamatay. Pero ang problema, tinuod basad kaha nga nagsunod ta sa balaod sa Ginoo. Kay matod parabas Ginoo, matod pa ni Hesus sa Ebanghelyo, kinsa tong magsupak bisan sa gamay lang kaayong kudlit sa balaod, nya manudlo pagid sa uban niini, mahimong iwit sa gingharian sa langit. Pasabot dili makasod og langit. Kita kusog ra ba kay tang mutudlo og mga inusab-usab na nga balaod sa Ginoo? Sama pananglitan niingon ang Ginoo, pasaylua ang nakasa nimo og kapituan kapito. Kita mo ingon masata, ayaw kay mag-anad man na. Imo ginasiyang kanang mga tulo kasala on ana imo na ginasiyang disiplinahon. Naa dinas balaod sa Ginoo. Naawa. Wa nya kamo mga katikista di mo manudlo ana. Oh, kusog kay mong manudlo. Kanang ningon ang Ginoo nga kung kamo magpahulam ayaw na mo paningil og bayad. Kita mo ingon man dita, dili kanang hatag-hatag na kanang huam bayaranan gid na. Naade gingon ang Ginoo ana. Wa no. Nya wa mo maningil sa utang. Maningil, mga patyon no nasad mo. Himong iwit sige harias langit. Tuman na gyud ang tanan laging kudlits balaod lagi. Kanang ningon ang Ginoo kung tamparoson imong pikas aping ipatamparos lang sang pikas. Unsa man nanudlo mo ana. Kinsa dinhing katikistahan ang imong anak or imong apo gikas pagkagamay pa hangtod karon sigihan gyud nimo ingon nga dai dong kuan gyud ha pagbantay gyud kung naa gani mo tamparos nimo ayaw likay ipatamparos lang sang pikas. Kinsay nagtudlo ana? Oh, tanawa.
Pulos gyud mo mga patyonon. Oh, naig peligro kay maghimo-himo man ta mingon ta naay human rights. Naay human rights, ikiha ginang mo among-among nimo kanang mo bully-bully nimo diha sa eskwelahan, hala i-report dayos principal haron matagam na. Wa oy, ningon ang Ginoo, basli og kaayo ang naghimog dautan nganha kanimo. Iampo ang nagtunglo kanimo. Di ba? Mao man na. Kinsa dinhing katikistaha nga okay ra gyud ninyo og mga bit inyong bana ta sa kamot. Nawa gyapon. Mao na ini isa-isa sa kamot. Pero ni ana iyang isa di ko pwede. Ang iyang isa sa kamot ba ana sa to padili pwede. Mao na kinahanglan kaayo ta og renewal sa atong pagkuas Ginoo. Unsa may tumong nga gusto magyud ni Kristong tumano nato ang iyang kasuguan. Tungod kay ang iyang sugo, ang iyang mga pulong naghatag og kinabuhi, naghatag og kaluwasan. Way laing pulong dinis kalibutan nga maghatag og kaluwasan ang pulong ra Dios Ginoo. Muna kay karon ubay-ubay man mo dinhi mga katekista nga nagkatigom, haom sa kaayo nga si Kristo nihisgot nga manudlo gyud ta. Pero ang atong itudlo mao ang balaod sa Ginoo nga atong gituman. Importante kayo nga mutuman o sa atas balaod o na ta mutudlo. Kay igo ra tang mutudlo di ta ka maong mutuman wa tay kapuslanan. Oh. Giling nga imong tupad. Ing nasugod karon. Ina ba? Sugod karon sugot na tag sagpaon. Ing na ba imong tupad na sugod karon sugot na tag sagpaon. Nya musanong gani ing na congratulation. Daghan ra ba kay ninyo wa gyud manglingi. So klaro kay tanan mga sagpa. Diri sa atong tubag sa Salmo nag-ingon dayga ang Ginoo o Jerusalem. Kaning Jerusalem mao ni ang symbolic nga lugar or katawhan nga gipili sa Ginoo og lugar diin ang Ginoo makaplagan. Pasabot ang mga tao nga nagtudlo bahi Ginoo musangko gyud mo ni murag sukdanan ba sa atong bunga sa atong pagpanudlo o pagpuyo subay sa Dios nung pagtulunan mubunga gid na nga ang katawhan magdaig sa Ginoo, dili magdaig sa kaugalingon o kaha magdaig sa tao o kaha magdaig sa mga butang. Kinsa maro inyong sige hagdaig, ang Ginoo o ang mga dato? Ang Ginoo o ang mga dato? Mayo. Lingi ako no imong tupad ing na nakadaig ka sa akong naong. Ang imong tupad ba ing na nakadaig ka sa akong naong. Nganong wa man mo manglingi? Kay wa man ka kakita nga kana deng imong tupad image and likeness of God. Gusto lang ka nga ikaw ra gyud daygon. Dili na importante kung daygon ta, kay kung dili sila mudaig nato pasabot wa sila magdaig sa Ginoo. Pero ikaw nga gisaway sige gyud daig nila, sige daig kay bisan pag nanaway na nimong tawhana, bisan pag nagdaot na nimo, bisag dili pa mo pasudlon ana sa eskwelahan usahay, kasabaan pa mo kung musud mo dito. Image and likeness magyapon sa Ginoo. Bisan pag ang iyang naong mura nagyawa, pero mao man kina ang image and likeness of God. Imo ginang i-magnify. Mao bitaw si Kristo og ang mahal nga Birhen Maria nagdaig kanunay sa ilang isig katao.
Wa gid ta kadungog nga si Kristo mitamparos og iyang isig katao o kaha iyang gi tulisok o gipakauwawan ang iyang isig katao nga tungod kay naglagot siya. Bisan kadtong nagtamparos niya, naglatigo niya, nagluwa sa iyang naong, naglansang niya sa cross, wa gyud niya kasuki. Nga naman, si Jesus nakakita kanunay sa naong sa Ginoo diha sa matag usa kanato. Bisan pas labing makasasala nga tao sama ni Judas Iscariote nga mibudhi niya gihigugma gyapos Ginoo. Muna, gool kay Ginoo kung ang mga tao nga giimprintahan sa iyang naong maadto sa impyerno. Gool kay siya, kay magdaman sa iyang naong nya masunog ramas kayo ang iyang naong. Murabag litrato sa inyong gimahal sa kinabuhi, panalitan litrato sa imong mamagpapa, nagpabilin siyang litrato pero gisunog sa imong imong bana nga naadik. Unsa may imong bation kung sunogon ang litrato sa imong ginikanan, sa imong bana or sa imong asawa? Mahiubos gyud ka. Pero ang yawa na ning kamot nga kining mga naong nga apil na ning naong sa Ginoo niya nagwali karon, masunog gyud unta didto sa iyang gipreparar nga hudno pinaagi sa mga sala. Muna manudlo kita sa balaod sa Ginoo kay maunay makapapas sa sala. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna sugot ka, sunugon ko sa impyerno. Ingna siya ba? Na musugot ka, nga sunugon ko sa impyerno. Niya, moingon gani siya, bahala na, basta ikaw lang, ako di lang ko. Kanang klasiyas tao, sunugono na nas impyerno. Pero moingon gani siya, di jud ko musugot ana Ter, di jud ko musugot ana Brad, magkuyog yun ang atos langit. Kanay tinuod nga katikista, muonong gidi ay, pero moingon siya, bahala ka, matong impyerno, bahala ka diya. Wa kay ayong pagkakatikistaha ka, mamili day ka, maniguro ra kag imo. Wa kay ayong pagka-Kristiyanosa ka. Kinikhang namalit og slat nato, unsa man ni sila, masunog ka ni sa impyerno, dili? Kamo, hinay kay mo mutubag, kay wa man mo mamalit, no? Pero namalit palang gidunta mo, kusog ta mo mutubag. So ako, moingon jud ko, kaning namalit og slots, kandidato o kandidata na nis langit. Nga naman, gigamit nila ilang kwarta para sa simbahan. Muna ang atong SBF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces na slots, nahalina na ta og 13,938 slots, na apay 46,062 slots nga available, nga tag 500 pesos per slot para nis atong kumbinto aron mahuman na gid unta na nato. Yang ato sang special slot nga Divine Cleansing, Healing and Strength or DCHS na nasa tayhalin nga 4,563, na apay 25,437 slots nga available, tag 200 pesos per slot ni siya. Yang kanisang atong DCHS na asa ni siya 22 slot challenge nga 4,400 per challenge, na nasa tayo na dawat nga 104 ka 22 slot challenge. Ang ato sang DSAP or Divine Solution and Prosperity nga investment slot nga tag 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum, open pa sab siya. Abot na nig 167 ka slots ang ato sang nahalin ani. So kining tanan, pasalamatan nato ang Ginoo, atong pakpakan ang namalit niini. Salamat yo kayo. Bao man ko nga nakapalit sad mo dinhi uban, pero kay wa pa mo kapalitanan, pamalit unya mo
aron maagkuyog ta. Nyag dili san mo malit, balag magkabuwag ta usahay. Hinaot pa untang di ta magkabuwag, no? Sige, manindog na ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa atong Dios nga naghatag kanato sa balaod, nga naghatag og kinabuhing way katapusan. Moingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga pinaagi sa pagwali sa Ebanghelyo, ang simbahan magdala sa kahayag ni Kristo ngadto sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga magbabalaod, muhimog maayong mga balaod, alang sa kayuhan sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga pangulo sa gobyerno, mupatuman og mga balaod, ug mudala sa ilang mga ginsakpan, ngadto sa kagawasan o hustisya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang tanang katawhan makaila sa Dios ug mutuman sa iyang mga balaod nga naisulat sa ilang mga kasing-kasing, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga sila nga namatay diha kang Kristo, makabaton sa gugma ug kaluoy didto sa langitnong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Makagagahom og maluluyon nga Amahan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga kasa, tihimaan sa mong gugma, sa gupa o santusa. Kining patog, kining biro, kinahang sa kabut sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo, ulagit nung Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kasalanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, dawata ang mga pagampo sa imong katawhan uban sa paghalad niining mga gasa, panalipdi kami nga nagasaulog sa imong mga misteryo batok sa tanang mga katalagman. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo.
Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon og kaayo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana, Usana sa kahitasan. Dayon ang nag-aatid sa ngalan sa Ginoo. Usana, Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesukristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usab mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy
dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo, nga naka sa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunuan sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaag kaninyong tanan. Nasab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Kinuwi ang pagkain kalawat kanimo, panipamulong lamang na maayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw
o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Alang sa wala pa maanad og simba dinhi, duha upat lang kalinya, no? Duha dinhi tunga kamo diha nga kolom ani mo tunga mo linya, igo magkalawat ari sa kilid mo exit. Kamo sa dihang duha anha mo kilid mo linya padong dire, nya anha sa diapon mo exit sa ana nga aisle. Dili mo balik sa inyong giagian, ha? Di mo mubalik ba di magsugat-sugat. Salamat. Ang musugat, mapurgatoryo. Save your people, O Lord. Show us the way to come home. We have been wandering far from your love. Save your people, O Lord. One thing I ask, O Lord, this I seek, to dwell forever in your house, that I may gaze on your loveliness all the days of my life. Save your people, O Lord. Show us the way to come home. We have been wandering far from your love. Save your people, O Lord. Magampo kita. Ginoo, kining langit nung kalanon nga among gikalawat, magsantos unta kanamo, maghinlo usab sa among mga kasaypanan, ug mag-andam kanamo sa mga langit nung saad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagsulod sa langit. Ngato lang buhaton magsigigid tagtuman sa balaod unya atong itudlo sa uban. Salamat sa nituman sa balaod sa pagkamanggihatagon. Padayon mo pamalit sa atong slots is BF Dag tag 500 pesos per slot. Ang atong DCHS tag 200 pesos per slot na ay 22 slot challenge nga tag 4,400. Ang ato sang DSAP tag 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum. Kining tanan para sa kalambuan sa simbahan o sa pagtabang sa atong mga kaigsuonan. Human sa final blessing, magpa-picture tingali ko ninyo, no? Pero anha lang ko diha mo naog kamo sister, mga officer sa Vicariate o sila sister Arimi Sentro. Isira lang niya na natong pultahan kay suwaw kayo ma-against the light. So kanang kamo musira na, kamo mga personnel din he. Sige, isira lang niya na ninyo hinay-hinay. Ay lang sa ilamba, ha? Sige. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. If any man will come after me, if any man will come after me,
cross and follow